Ayong buntag. Mayong buntag po, sir. Sir, next steps. Salamat ko kinibalik yun mo. Huwag mapadayo na to ang kuan. Mga praktisanan. Niya, nag-practice kayo sa inyong balay, ma'am? Usahay lang kayo, say busy sa bata. Usahay, Tigol ko ni Haud na kayo ni. Ha? Haud na kayo ni. Si Haud niya, di mga nita kabalo. Lahi, unsa lang po dahil sayaw nga, di naman butong mahalang gasolina, lahi naman po. Jambu hotdog. Jambu hotdog na po. Nga ito mga isa kong praktisan. Kabalo lagi ka, practice lang. Kanang Ilang kay lang. Jambu hotdog na po datong sayawan ron. Ang kanon. Usaw na siya. Hataw ba? Hataw? Lasa sa rina. Nga, Ano sa to? nga. Oh. Oh. Kuman? Oh. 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 Oh, ay katawa. Okay na naman katawa kay lingaw gid ni. Isbog mo diri gamay kay maglisod mo sa anang kuno, matuslok mo nang kahoy. Balag dili medyo kayo mo kay sir no, kay murag sakit pa akong lawas sir. Diha, nabalo mo bago man kang nanganak dai ma'am no. Okay. Sige, usap. Sige. Kung unsa to yung kuan, pag starting pa lang bitaw kaning ani pa lang oh. Ito, starting pa lang. Sa starting pa lang ana. Dapat na may mga moves nga. Unsa yung mga moves ana. Kamu na bahala na. Sige, usap. Sige. Yeah. Sige. Wow. Ay. Oh, okay man din mo. Ayaw katawa, ma'am. Ayaw katawa. Ay, katawa. Bukora? Sig katawa sir oy. Sige, okay lang kay minana yun na siya. Sige, Lahi mo ko rin first ikaw time sa kang Gray. sayaw. Ikaw na po, Grace. Sige. Ikaw na po. Isa-isa mi. Oh, tanawa sa siya ha. Okay. Tanawa Bunga sa. lang, Dire Sir ka, Roy. Grace. Dire ka, Grace. Dili na ko sir, dili na ko sir. Ihataw gid ba para Sorry, maklaro sir. ni Grace ba? Maklaro ni Ashley. Okay. Ihataw gyud mayo. Oh. Ah, Siya na, Carl. nakita mo to? Sigado gi guys sir. Ay, kabalo kanya kay na. Kaya lagi. Sige, diri na lang ko. Ya pa. Dire. Tunga, tunga. Dire. Ay, ikaw lang. Sige na, ma'am. Sige na, darga. Si Bimi mabil saya, ikaw na ba ya? Sige, ikaw na ba? Ako ra? Ikaw ra. Sige. O kayahon sir Roy. Hindi, Sige. Para sa kinabukasan. Kaya short. Ah. Nakakikag-fans. Ay sir. Oh. Oh. Diba? Sige, gara. Oh. Wait. Dayang-dayang na ah. Sige. Oh, sabay-sabay. Oh. Oh. Iyak mo diyan. Oh, okay man day, ma'am. Okay man day. Sige, kanang gusto na ko makita, ma'am. Kung unsa tayo mong ipakita karon, Utro na po sir. Nabaw na pod. kung unsa tayo mong ipakita karon, murag imong kuan gamay pa ba? Kuan John. Galingan, kumbaga, mas galingan po mo pa konti. Mas hawda pa gamay. Fast move. Sige. Sige na. Sige ha. Sige. Hindi ko mapin. Sabay ko, Grace. Hindi na kabalo Sige. naman ko na. Ikaw Sige. lang problema na. Sa Sige. Sige. Hataw pa. Kabalo kang gahe kay no. Hindi lang. Exercise ba? Ah. Tama na to sir Roy. Sige.
Kana gina kana. Saan kapila dito mag jumbo hotdog. Kana. Jumbo hotdog. Katulo to Ikaw siya. na pod Grace. Katulo. Ikaw na Diri pod. po balhin po diri ra. Diri. Ikaw na pod Grace. Sige, tanaw lang sa ka, ma'am. Tanaw lang sa ka. Humani Ay, Grace. dili pa ikaw pa pod, ikaw pa ka. Sige, basta unya. Dili Tapanin ko. karon na ikaw sa. Sige, ikaw sa gani. Ikaw sa. Sige, tanaw pag-observe jud, ma'am. Sige. Ibigay jud. Bigay lagi. Katawa mo ka sir, ikaw na po sir. Saya na gulo ko. Ikaw na po. Sabay ta, ma'am. Simple ra. Dahil medyo kay kong lawas sir. Ariara ta, ma'am. Ariara ta. Oh, ano na, ma'am? Ora Balik. Okay sir. Oh, sige. Ikaw sa ikaduha sa imo ha. Sige. Oh, kaduha. Sige na ba? Ngani kaduha kay Sige kagano. na to ra. Sige, umanin yung Tikasan gawaron. di ka sir, tikasan di ka sir. Sige, umanin yung gawaron. Kita ng tulo. Karon sa paman mo man ako pag-anto sa ni sir. Dili. Humanin nyo ron, ano yung ginabasa practice? Humanin nyo ron, kita ng tulo, tapos pwede mo tamo ulit. Muli na po to. Sunod, mahiya man ako inapod. Next, paano na? Kaya napa ko yung Gran Healing. Okay. Ugma. Sige. Ready. O, kana, sige. Sige, ay pa. Sige. Kana. Bank yun. Kana. Good. Oh, ana, sabay-sabay ah. Oh, Okay. nakahuman ako. Tulo na to sir. Oh, sige. Sige, banda. Ito yung pangwalo. Oh. Bitay, lain ba yato? Bisa kita orang turun nalingaw yapon dalaw so ako ani igo lagi ko nagdula ay lang yun ang imain akong sinayawan kay dili yung kay ko kawan nagay Isag ako sir murag. mo kay nagay ko gihar si Grace. Si Grace may mas maayo ani sir. So by next week kay wala ko may street ko Merkulis Service Bernis nami Grand Healing Seminar so sa sunod semana na po ta mo balik. So I hope nga sunod semana is Unsa na po tong sayo ani sir? master na gyud mo. Ibalik tong permiro sir. Practice gyud to siya. O kaning jumbo hotdog. So Hiya man practice ako gyud to. isunod sir. Okay, moto po itong sayawan po na. Pag humano to, ato na ni siyang i-review. Mag-final coaching na ta about sa inyong performance. Okay? Sige. Okay, so proceed na puntas boy backlog ron.